And then, what is that? Marinis Court. Hindi kaya pagkakuha. Hindi sa dato quality sa picture na. Nice ba photos? Nagkabatik na. Yan, at mga itong gagmay o tanawa. Grocery siya na. Sige na tayo 700 ka lang. Kan di ay ma'am, sayang ka mundo ha. Na. Bawal na lang dito, 100 na lang. Para makuha na ako kanan kay plate na ako zero na akong refund ba yun. Lagi kwarta kapon ug bitin. Nakatuog pa mi nga binayran. Garin mo sa'yo. Buhol. Buhol. Ako po ning i-plate taxi ni. Salamat mama. Ano ba kayo imposin? Asa ba malak? Ato ra ta mag-abot. Ano tadi di ka taxi diri. Kahapon kay kaon ta dito sa Nakang kilid sa kaon ba kilid sa Ah, Pwede man siguro ako kita. Asa mo galing mo? pwede ra gud kay ang bata wa na ikwenta. Ako ra gyud nagdulog. Asa man labalot eh? Garnan. Ari na taon, taxi oh. Tawagi. Nagsunod-sunod ba ito na to? Ay mo na. Asa mo dam? Manguli na mo? Ato lagi no Park Mall. Manguli na mo dam? Park Mall lagi kuno sila. Dito ba pa ato ninyo mo sakay. Na mo mga taxi ana oh. Ang problema lang kay asa lagi lang nakaita nga wa pa diha sila. Manakaita kinang kinanglan na. Ayaw kay nagkuan ko, nag-YouTube ko. Nag-YouTube ko. Ate, congratulations. Sino na kami? Garland to sir. Garland mo. Di man asan gyud dam? Ito lokal man maatanan. Sangyup ang tawag pero naata ng klase sa food. Oh. Sweets. Kanan. Pwede ko di ka magsangyup, pwede ka mag mag-restaurant ang naata ng klaseng pagkaon. Marami guys, gawas namin. Ma'am, close lagi ha, ma'am. Nyahay mas la. Ato ta dito. Sila mo ko Ari ta diri. Taxi mo agi diri. Gika dito tuyok. Ano ito? dito na kasi balik. Nga naman. Uli na? Isim sila. Ari rata. Huwag ta diri. May taxi exit mo na eh. Wah. Di man takagawas dira to. Ari man lagi itong kung taxi ka itong nanood yun. Asa man ta? Tata. Takagawas. Tata. Namusod na. Naisod na. Ano ka
kaayo. Pero ay, Lambo pa rin ng tiyan dahil. Di sayo ha. Oy, may dako. pamawala size gipadto na Dako pag isudlan na ni boss. Nya dugay kay sugod. Dugay na Dugay, ah. nagsugod, alas 9 na nagsugod niya. Dugay po, dugay sugod, dugay pong human. Snakon lang ka og tubig og sa kabukpan. Amo sa dani ugma sa ako ang anak. Ganang binig ba? Ah, Sa lahat la sa sinyo. Alas 12 pagtuon niya. Alas 5 mo man dugay. Kinamahog sa sinyo, college graduate. College graduate. O, padritsuan nagkuan. Padritsuan na og masteral sa sitiyo. Kuan niya. Altursay. Ah, lagi. Oh. Ang mandayin. Manimugo sa Gibson, sa Jamestown. Jamestown. Katong Parkmore. Oh, kana. 500 ka Oh, at baga na bang imnanan dia boss baga. Di ba lagi ka dong? Ni kabuntag Nagana kay butilya na pasayro, limo diya, marok. bra. Akong anak niya makanan. Anha po din na magkananan. Dadon kami niya sayangan mag-u. Sayang, kaon kaon lagi. tuda-tuda, Kaon lagi. 500 pod. Aron gyud Kay di ka sa bawi ta ba? di ka sa nagikupan gud. Kanang ganahan nimo ba katong shrimp. Oh. Nya kamay kay hatag niya upat mo ka person ba. Di day ka mo reklamo, kami mang reklamo man me. Unsa? Mora ni dong, dugangi mi ani be. Maala Nya na ko. ako na kahurot. Labi kay kita sa chabi-chabi ba. Oh, katong Balik galing. na, oh, Katong limited galing lang ato ang ko ano, Hmm. So sa park katong mo ba. mga ham ba ham. Nya Perting tika. Gagmer kay ipamutang. gagmay kay pumutang Nga ya. dugay ra ba jud ang dugang. Oo. Maro-maro po na sila. Maruli isanan. Nya siyempre ato gyud ka mo bawis katong halon nga mga pagkaon. Oh, Kaya ng ana. shrimp, nupos. Ana jud. Mana? Yan ay time limit. Oh. Abdan ta sa oras pata ko mag Ipulan lang ko. Magsa man yung kuhan nga. Upat may kabukal kan sige may nya dit may yung atap. Pulong ra ka pieces nga shrimp. Utang na tanan. Kaya uto na nako. Di di. Tanaw na nila kisay hinay mo kaon boss ay mo ilahang dutan-dutan. Nya dako bisan tag budiga sir. Lagi. Di tapal kan si ba. Kana gani kay mo dangop ta der pitap. Dako-dako kita Punon nga. giga. Kung mahimo o sawas pag tagaan o tagalan kung saan tagalan para papusog yun. mura po na sila og kuan. Ana gyud. Mura po na sila. Sudlan da pasudlan daan boss ba? Pasudlan na tagalan kay suwa pag isudan yan na isti na yun. Maumog yun ni palisi sir. Negosyo mong god. Ila na mo gupo na yung gikan boss. Yan Mapa na kada daan. ST ba parang Oo, para makainom Busog tayo. na kadaan. Busog na kadaan. oh, gamay na lang punanan. Gamay lang. Bala di ro po Ayaw kumuinom mo man din ang iced tea. balik dire. Ay pa magdikualan may ganang manginasal sigurado bang busog. Ah, eh. kato klaro kito boss. Oo, unlimited sa po, unlimited. oh, rice. kanon. Ya dagko pa kayong manok. Nagtawag na to. Duol dayon, dag balde. Napay mga stock sa chabi-chabi nga gagmay na lang sa nan tahong. Yan kamarator wala nang tahong. Di ra ka about 500 pabayad. Ile. Yan bayaran mo ato mga libo kapin na grabe ya. Kay mahal kay 399. Di ba na mag-contact si Fritzy? Sige lang, mabot naman ta dito. Dali mo tawag sa kay may sabi. May kayo ka mo suod boss no? Awak mo sa Tanggong ka dito. Sakto jud ka dong. ako tong yan yung duha ko kay mo graduate mo sa to pasok. Sakto jud ka kay ngano. Perti jung uta dito once makasorb na ka abdan ka. Daghang kinanood bitaw taxi dito. Abdan ka dito. Wa pa kagawas among gitangatangan. Ah, nagawas na lami ay kato tagawas na. Kay mura magwa naman gawas to nga nanood adto. Taas na gabilin Ko sakto ha jud niya nga musod. Di ko maaga dito sa mga. Kasumpot ang mga kuha naman kay mga service good. Gamay rin ng lugar niya ko. Gamay kayo, giparkingan pag yung taplin. Ang uban pod ba ni daghang mga Ya, service. tapoy mga tao ato nga nagmarok sa gawas daghan kayo. Okay, lain sa naging kuwan ron. Lain na sad. Blow na pod og kalo. Ablo na po niya kalo. Oh, ila ito man ila. Ah, Pila din niya kuwan ron, duara. Duha. Niya wala na ugma. Bao ka lain ba o na siguro. Siguro. Karon mga lawak. Karon ra dito. Sakay rin yan sa mga kuwan. Katong way mga sakinan. Mo.
Oh, mapas mo taning kalakiha oy di na ta magmunani oy. As mo yun, kaya nga, lima dyan ang isa yan. Alas 6 man pa tuod kay mag-registration pa kuno. Uy. Kaon tag pandisal. Naraman tayo dagang kananan des gawas. Unta Libuan pa lang ba? aliwaros mo masigig ora-ora ditong ga. Sulog-sulog tagtuga. Picture taking sa ano. Picture. Mawang gutom. Inigmahuman na gutom nam na itinoon. Oh, gutom na mamay. Pagmaan eh, magbawag siguro may Skyflix yan yung dagang tubig. Oh, magbound jud ato ka si inyo ka boss. Ilain na ba na si inyo, no? Sa Tihol na ilay ko ng ikuan. Dili na sa inyo nga eskwelahan. Si inyo mo. Yan, sa Tihol na ilay ko. Pag kami good kay pag-graduate sa kong anak dira gilain mang parents, naman gipasok gipa duol dito sa mga nang graduate. Dito rapod mi sa monitor ni tan-aw. Sa man ni oy. Pag humana, pag graduate na nila nakaduol lang may picture. Picture na lang. Picture na lang. Sila ra may nagkuan. Kaya naman ipaso dito, may pares-pares. Kaya nagdawat pag diploma, sila ra gyapon. Oh, what talaga kag muman. Tabla lang lagi oy. Magkuyog na mo rin ka Ibawaan muman. pa, may pay. Paabot na lang tagkano sa sila muman. Nahugad ng ilan. Lagi, bukan po kay sila god. Daghan niya, dugang ang ginikanan. Paray ko karon pila po, 500 ano? Gagana no? 500 niya, ang ipasod dito boss. Plus ang katong mo, kuhan. Kauban. Oo, usar po ka tao. Naho, 1,000 sod dito. So na kay kita man duha no. Oh, nagasuotan duha. Sing, karon isa na lang kay naghuot. Kuot ay. Kuno na. Di Hindi ka na nag-smile. Lagi. Hindi na kadaw kag aircon. Di na. Dire, mas indot pa tato dire. Bugna wag aircon yung dapita. Kana dia? Oo, Nya kanang ilang, tagpila po na dira. kanang ilang kuhan, kanang 300 na biya o. bugno kay aircon. Kaya di ako nag-park kayo mga kuhan. 300 na biya dito to na marka 500 GX. Dapat to nga, mamuputi na. GX nila. Suwayan nila dito. Balik na lang. Muna yung hospital lang. 300. Sungwa. Oo, kani mo ni Oo. Dugay ko na din mo, sa kabuuan kontrata ni. Ako. Ang sama kasi. Nagpakuha, regisyon. Kay mo regisyon. Wa kalibang boss ba? Ako. Gipagamay ang naibukol gamay turok sa kuwan. Dili mo to. Sa tinae. Tuo na boss? Awa? Wala? Ato sa atbang. Oo. Gani. Oo. Ato sa atbang. Mukuan ta. Gani. Tuyok ta. Manimugo na. Nagra. Manimugo. Oo. Kay ang katong may limited scrap. Muna. Kuan mag-crop. Dana ka? Sauna? Kuan wala katong crop ra. Lahi inyo ha? Crop pero dito Diha sa boss, Indias, katong- dasok kay na da boss. Kami Basta dana. kay manghita lagi kag kasilyas ni Kuman. Ano kasi? Di mo Imo sa pukan boss ba kay lamay pa kay kaon. ikaon. Oo. O kami kasuway da katong diri sa atbang niya. Kani gwapo ni boss. Mo bitar balik-balik nga ni diri. Kani. Oo. Oh, Panggunit yung kasi muntiyan na ni. 500 pud ni. Kani 500 ang kuan. Oh, pero mo request ka ani lagi si kay pangayo og kuan. Tot, gatag ba 20? Pila 120? Record 20. 20. Uy, tota. Lagi pwede ka Hindi mga on. sinsiyo dito. Dagan sinsiyo dagan pasahero daw. Dagan pasahero ato. Ata diri guys sa Manimugo. Darato ang kuan ay. Ato ning huwaton. Huwaton na ni kay. Dako jacket tanawang kurma. Sige lang. Ang uban nga dito nga. Nami diri. Nami Park Mall. Sod bi diri. Sod bi diri guys. Kami sila. Huwag lagi lihat diri. Tuwagi. Dani mga bilang mga
kami diri guys, manimog po. Sus, petir aja. Walas ma'am day. Atur na isimras la. Ay tawagin eh. Tawagin na lang. Tingana biya sa nako day. Padungan na lang ko ay nagpapot na bilang daan. O lagi ni ana lagi to siya day. Park mo. Mukha na kudong bi. Masud ko dito. Ito ko dito. Tawagi, tawagi. Tawagi. Pero guys, dyan na may diri. Wala. Dyan na may diri guys. Muna ito yung pagkaon na to guys. Oh. Muna itong kikanan diri. Ha? Pangari mo diri. Ya, ay mong pangaon duha ka adlaw. Ari mo diri ni kumakaon ninyo. Oh. Tawa. Ah, nagluto-luto na diha. Oh. Sa balay din ni muluto pero diri luto gid siya diri. Oh. Oh, oh. Muna ito yung graduate ron. Muna yung graduate na to ron guys. What's up, madlang people? Kain tayo. Ikat ang orasan naman dito. Wala. Mabay pakabot na to rin eh. Samtaw. Bye-bye na kasi. Bye-bye na.